Upat ka Navy warship sa China ang nakit-an sa Cebu Passage sa Tawi-Tawi. Western Mindanao Command giangkong nakurat sa pagsulod sa municipal waters sa Tawi-Tawi among mga barko sa China. Ano ang report ni Krisa Dapitan? Sa kuha sa usa ka netizen ni adtong Huwebes, makita kini upat ka mga barko sa Cebu Passage, Tawi-Tawi. Dihang naklaro ang flag sa maong mga barko, nasuta nga mga Navy warship di ay kini sa China. Ang maong mga barko adunay hull number nga 887, 105, 552 ug 174. Sumala sa netizen, pauli na unta sila sa Bonggao, Tawi-Tawi dihang napalgan nila kini mga warship. Sumala sa Western Mindanao Command, wala kunoy abiso ang China nga moagi sila sa municipal water sa Tawi-Tawi. Apan, sumala nila, usara kuno kini ka innocent passage. Meron naman tayong mga littoral monitoring systems. Na-monitor natin ito. Just so happen na dumaan lang din talaga, although wala mang kasing abiso din yung Chinese Navy. Kaya naging aware yung ating mga communities. Wala sab kunoy data ang Westmincom kung asa padulong ang maong mga warship. Dugang pa, aduna kunoy violations ang China sa ilang paglayag sa Cebu Passage apan anaa kuno sa Department of National Defense ug Department of Foreign Affairs ang pag-release sa statement aron madala sa atensyon sa Chinese government. Ang message lang po namin is irespeto yung ating karapatan as a nation, especially on our territorial waters. We are doing also our best to make actionable courses of action in the future. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.